Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay lang yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong o magasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sila mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nakita ko sila si Alan og Bibit. Samtang sa laing bahin, gipatawag nila ni Sixto og Roger si Jackie. O gipasukod ang biste nga sama gyud sa biste sa Vigilante. Tod man, wag gyud kalainan si Jackie kung itandi sa Vigilante. Samtang sila si Bibit og Alan, nagsudong nagmaayo sa mga dagway nga mao gyud ang mga kauban ni Jackie unya pagtulis sa tulo ka bangko. Way kalibutan si Jackie kay gisundan na sila nila ni Alan og Bibit. Nga nagsulob og takuban. Tuod man hibawa nila ni Alan og Bebet ang tulo ka bangko nga tuliso nila ni Jackie. Mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Nasay pa ko sa pagpalihog ni mo gabi sa victory party sa mga siles. Nakuhaan ko ni mo ang ilang mga nagwaybet. Wa kagid masayo plan. Kining tulog ka bangko nga hapit mag-atbang din sa rotunda. Ila nagisod. Wa pa sila mga armas kada. Busa labing siguro. Ugma gyud nila tulison kining tulog ka bangko. Unsa may buhaton nimo ugma lang? Manawag ko sa tulog ka mga bangko. Pahibawon ko sila aron sila magkapagandam. Unsa man nimo? Pabantay-bantayon ko. Tungod kay may threat nga tulison ang tulog ka bangko ug mga adlaw. Lan, dito ka sa Pikas Bangko. Ako nga rin sa Pikas Bangko. Manuta? Kung gibati kag hadlok, dinig ka lang. Ug panidilay sa palibot. Ganun mahadlok magkulan. Parehas na may takuban. Tiguang akong takuban, Bet. Busa hinay-hinay akong lihok. Usarak ka bangko ang akong mason. Aron masuta na ko kung unsay plano sa grupo ni Jackie. Ug ikaw? Ay kabalakalan. Ako'y may baog paniid sa duha ka grupo nga pisod sa duha ka bangko. Pagdali, kaya basin mauwahi tas papanidila. Pero kita gawas-gawas. May nahibili nilang kauban sa gawas bangko. Ano na ko? Amping ko! Salamat ako. Arin ako.
sagol be kurba og sagol kahadlok ni akong gibati na. Pero alang ni sa gipatay na kong manghod. Alang sabi sa ilang mga biktima. Mga demonyo mo. Maing adlaw manoy. Oy, mayong adlaw dong. Ipalihog ko sa pultahan ba? Abli na manoy. Okay, salamat dong. Turas Jackie, nas counter. Ang iyang mga kauban, nagsulob og seeds apan masabtan nga miliraw ang mga mata sa palibot. Magkuha ko withdrawal slips. Suwat-suwat o withdrawal slips. Bisa nagsulob silang mga shades pero maila kayo nga gianinaw nila ang palibot aning bangko. Ang usa nila na as counter. Niya na sa alan. Baila kayo nga giplanuhan nila kung unsay ilang mga lihugma. Mausap na ako napanidaan sa duha ka grupo sud sa duha ka bangko lang. Tanawang guban nila mga kauban nga nibilis gawas. Ilan ang giplanuhan ang gawas sa tulo ka bangko lang. Pero labing siguro lang may police CCTV kamera sa gawas sa tulo ka bangko. Kung sa mga di ka maging mag-contact sa mga gabi eh. Ito yung nag-off ang mga cellphone, sir. Kinalan, white taga-media na makikita na ko nga may tambong sa inyong victory party. Palagana lang nga ako. Aron magkadugang sa pagtuo sa syudad nga kamong mga silis, dilisod sa kapulisan. So, ugma na ang giingaw nilang Jackie ka party. Huwag mo na. Magsugod sa 40 sa hapon. Dayong panila sa bangko. Aron wa na'y mga tao nga magkasulo gawas. Dili nagapuna ng mga tao nga naa na sa sud. Kung muabot na ang alas 3. Busa. Makahuy ko na ang tulog ni grupo. Leo, ang CCTV. Inigabot sa alas 2:40. Dili na magamit ang CCTV. Dili na magkuha ang mga dagway sa grupo na musud sa bangko. Then, na'y problema sa sud. Sa sud sa tulog ka bangko, kay magsulob na sila sa ilang mga maskara. Or katoy kung tuyo ni Mulio. Okay. Standby na nga kung nasagap. Nothing to worry, Congressman. Bye. Bye. Okay lang tanan? Si Jackie nila akong gipaabot nga manawag ko nun si kalambuan sa tulog ka bangko. Nagpasisiyo sa tulyar. Oh. Jackie! Kita na may sa to kabangko busing. Paingo na may sa safe house. Okay. Suginlay ko, Jackie Boy. Unsay lakaw.
Sayon ra kayo ang pagtulis sa tuo ka bangko, busing. Ugma, kung halay magpapilit sa posporo parehas ni Jose Rizal. Ug ang tanan mo cooperate lang ug mapuhon. Ug buotan lang silang musanong dayon sa among imando kanila aw hayahay kayong parte. Ug mamauli mi sa safe house daang milyon-milyon nga matulis. Pero kung doon ay magpahiro-hiro, awa tay mahims. May mga matay yun. O nga pa may bawi kung pilay mga matay, Congressman. Mauna ka na akong ikataho ni mo, busing. Ugman ang sunod na akong tawag diha nimo lain na usab nga balita, Congressman. Mga pila lang ka minutos human sa tulis. Okay, good. Sige. Bye, Jackie. Unsipong, Jackie. Dako ko pagsalig ni Jackie. Mutuo ko siyang mga pong kay iya na kanang gipamatuod nato papasiksto. Padoon na silang tanan sa safe house aron mag-briefing nasab sila sa laing higayon. Ugma na siya mutawag nako. Kundahan na nila ang milyon-milyon. Mga langit. Binlig pila ka tao din sa tubangan dito sa Loyo, Rex. Ang uban, surda ko sa sud. Kung buot yun naon lan, dili kini itong trabaho trabaho kini sa kapulisan. Pero tanawa, kita mo imiliho. Namalik sila sa mga bahay, Bet. Makita na mga sakinan. Narikatag lang, parking tools bahay. Lawas lang, sa ilola sa mga bahay. Okay lang. Klaro gid kaayo. Paglabay na to, itan-aw gid lagmayo kining sakyanan. Ang daghan tuwa sa sud ug may pila ka buok pabilin sa gawas. Kay nagbantay sa gawas. Pangitag dapit nga tong kanungan, Bet. Aliyan lang sunahalan. Maayo kay inay na nidag butong. Sige. Butong palihog, day. Duha. O, sir? Nabutang sa uaw kayo ang Mumbai. Awa-aw bitaw. Ako, mahadlok mong gikulan, pero kung imo silang atakihon karon dayo, niya, patabangon ko nimo. Sugot mong kulan. Sakit pa yun kaya akong dughan tungkol sa naitabos ko manghod. Kung moingon ka na ako karon nga, labayo na itong mga bomba ng mga tawana, dako kay kong sugot lang. Bisan na ingon ako ani, Bet. Pasig matawag na kong kriminal. Pero gipaagi na ako o ginang-ang nga desisyon kung mapatay kong tao o mga tao, Bet. Excuse me, sir. Yan ang inyong butong. Bayad ay, Salamat, sir. Iyong butong lan,
nakasabot mong kunimulan ba? Gusto ka unang may ligon kayong ebidensya, una mo patyo ng usa ka tao. Depende sa kadako sa iyang mga nabuhat. Paita ko ni atong kahimtang, oy. Di ta makasayon-sayon og duol sa mga otoridad tungod kay ligon kay mga koneksyon ng seles. O masad ta may bao kung kinsa kini mga tawhana nga mo ilang mga koneksyon nga naa sa otoridad. Gusto gyud ka. Kung mo patuyang tagsumbong sa mga naarong mga tao nga ato nang isumbong sa otoridad nga mao na sila. Sila mao'y manulis ugma sa tulo ka bangko pero ang atong gisumbungan koneksyon di gyapon nila. Mura tagbuang. Mamati man tingali sila sa atong mga sumbong pero naibaw na sila nga dunay mga tao nga naibaw mao nga wag gyapon tay mahimo. Wag gyapon tay daganan. Mao ka na ligong hinungdan. Nganong naingon ko ini. Sa nitabo sa kong pamilya, may kasulbaran da. Wala bit. Gipapas na nila. Gilubong na nila ang nitabo ni Papa Amado ug Tio Emil. Parehas talan. Pero ang ako, usara. Ang nahitabo ni Sara. Ang imo, duhag yun. Lakip ka. Gusto pa nila patyon. Presidential Bank, hello? May ngadlaw, sir. Yes, may ano usap. Siya to? Pagbantay mong Mayo, may tulis ka may tabo ugma diha sa inyong bangko. Nanawag di kas bangkulan? Unsang oras pa, sir? Basta tanang oras ugma. Magbantay na mo. Mangandam na mo. Ikaw ay mo tuloy, sir? Tinuod kayong isulti ni mo, sir. Hatagi rin yung kinipagtagad. Okay, sir. Pero kaysa man mo tulis, ikaw pa lagi. Gisultihan ka na nako, sir. Pahibawa ang imong mga kauban ug ang mga gwardya. Dili lang kay ang inyong bangko ang tulison ugma. Lakip ang duha ka bangko nga duol resab sa inyong bangko. Sige, sir. Ako nagipahibaw nila, sir. Salamat. Basta kayo gipahibaw ta ka, ha? Bye, sir. Kunya, ang sama? Baragway pagtuo ang nakatubag na ko. Aw, wa sila swerte uma. Leo? Nanawag dire sa opisina ang tulog ka mga bangko. Usa may toyo? Nakadawat kuno sila tawag nga babantayon sila ugma. Kay tulison kuno sila. Nagpasabot nga mihungaw ang mahitabo ugma. Nahibawa na ang tulog ka bangko. Ang pangutana, kinsa may nahibaw manager? Kinsa? Mga higala sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay ninigatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikay! Direktor Algin Mabakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.